Hi mga kapatid, kumusta? Niya na punta karon sa ato ang akong share sa inyo ha. No, from Colossians chapter 3 verse 13. Tagalog na siya, no, akong basahan sa inyo ha. Magpasensyahay kayo sa isa't isa at magpatawad kayo kung may hinanakit kayo kanino man. Ingon pa din magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa iyo ng Panginoon. So, sa atong kinabuhi, mga igsoon, kapila man kahigayon siguro ta nga nasakitan ta, di na siguro maiahap na especially itong mga tao nga close sa ato ang kinabuhi, makapasakit sa ato Samot na siguro tong dili close sa ato Pero sa Bible, ang verse na to karon nag-ingon nga magpasaylo ta kung naaman tay hinanakit sa usag-usa ato daw pasayloon. No, ang nakalisod ani mga igsoon kay sayon na kay pag-istorya pasaylo pero lisod kayo na to i-apply sa atong kinabuhi. Especially kung nasakitan ta pag-ayo sa iyang nahimo. Pero ang Bible wala man gyud siya sa tawag kondisyon ang gingon gyud diha nga magpasaylo ta kung nasakitan ta ana nga tao. Pero ang lisod ani mga igsoon kay siguro masayon patingali paghatag og pasaylo sa mga taong nangayog pasaylo sa imuha or ilang giangkon nga nakasala sila sa imuha. Ang problema, unsaon nimo pagpasaylo sa mga taong wala nangayog pasaylo sa imuha. So mas lisod. Pero kung atong tan-awon sa Bible mga igsoon, gibuhat ni sa atong Ginoo bisan pila kahigayon nga wala nato ang kuna nga nakasala ta apan pasaylo ta sa Ginoo. No, sa Colossians giingon din nga magpasaylo daw ta sama sa pagpasaylo ni Kristo sa ato. Na kung nakita din nga verse sa kadako kayo nga kuan kay ang pagpasaylo man god dili man god by feelings nato kundi usa ka desisyon sa atong kinabuhi na kinahanglan ta magpasaylo. Na ang guide nato ani karong adlaw is kung naglisod ta paghatag og pasaylo niini mga tawhana manahona just think kani nga verse nga nag-ingon diha nga ang ato sigurong prayers maingon nga Lord, tudloy ko sa pagpasaylo sa nakasala sa koa sama sa imong pagpasaylo sa ako. Siguro magunahon na ta ba nga unsa ko pagpasaylo sa Ginoo. Diha siguro makita nato kung unsa atong sayop nga nahimo nga gipasaylo ta sa Ginoo. Tingali makatabang nga makapasaylo ta sa uban. So, brothers and sisters in Christ, thank you kayo sa inyong pagsunod sa akong video. God bless you.